Holy Week, ang paglabang ni Kristo con Mystery Pascual, Paschal Mystery, yang Passion of Suffering, Death and Resurrection. Tibok-simbang kini sa ulog, nakadiang kultura, lingwahe, mga geographical nga consideration. Kita na sa Pilipinas, si Timel, si Tigis ka isla, Luzon, Gikan, Visayas, Mindanao, o sa ato nga parokya sa St. John the Baptist Parish sa Lasang, Davao City, Ars, Davao. So, gihimo nato kanya agtog-agtog karon. Gani, hanay ng mga liturgical nga celebration o natagusan na contribute. Kunya, ato ipadayag na kining atong karong kahimtang, usa kini ka tibuok kanang symbiotic bitang relasyon, Ginoo, kagulingon, isigataw nato, kabuhatan atong panginabuhian. Tanan nga mga tao nga itawag sa Dios nga mag-alagad sa sibikong kalihukan, Diyosong kalihukan, tanan agency sa gobyerno, department, bureau, commission, misyonaryo nga mga madre, mga brother o tanan. Lakip na tanan na itong mga kapulisan, task force, army, bureau of fire, marine, tanan. Ang kalabigitan ito at tanan. Muna ang Ginoo, nagpaubos siya sa guglingong bisal sa Diyos, nanog sa yuta, kaya ang mando ni maliton, ningon siyang anak, pinanggat ako anak, tumana kung kabumutuon. Mga tao di kaluwas el gagalingon luwasa sila muagi ka og pagwalis sa akong giharian wag na ang misa og mga order sa mga apostolis unya antusi sila sa imong istasyon sa krus 14 ka istasyon sa krus kung Via Crucis. Yakining mood sa Holy Week konsya may bitong mood nga masulubuon siya. Padulong nga to sa kamaya, kalipay. So, ang iyang great dream, iyang mood, nag-iskot sa atong kinabing journey, nga usa day kita kampasala, di mahal tas Ginoo. Atas yung mahalon. Paduol ta kaniya. Kung natay time sa atong panginabuhian, natay time sa Ginoo. Time for God, time for self, time for others. Kitang tanan. O paghatag bilis, matag usa. Kung sa panahon ni Jesus, siya iga-igaan, bugal-bugalawan, gibuli siya. Karon kay tan matinubos man ta katawhan, di nato nabuhaton. Ay buhatang nga imong balikason imong bana, singkahan imong asawa, tuwag-tuwagaw ng ginikanan, tinatubuhaton ka na. Taksantanan Diyos kalibutan, kita na ang matinubos, giluwas ni Hesus Kristo. Kita saved, redeemed people of God. Una, naana, maghari sa itong ginabuhi. Kung tao ni mo sa krus, o timo yung gisuot, giripa pa sa mga sundalo. Gilang sa krus. Ipulungan pag yung tunok. Gimakan pag yung inri. Kanang inri sa Latin, pamana siya ang I.G. mana. Jesus Nazarenos Rex Jadorum. Jesus of Nazareth, King of the Diyos. Nagdi ba na sa Sumodiyo? Talang tao nga nasa kalibutan. Nasa Mother Earth. Salamat na natin sa Earth. Gihimo sa Diyos lang tanan. Gihimo ta finally the highest creature of God. Ngayon magdumala sa kalibutan. Inakudan sa iyang pagbuot o katuyuan. Muna ang gihimo ni Hesus Kristo. Total obedience. Ang mga litnong mga pagbuot. Ug siya miumol nato. Total immersion gawa sa sala. Yatang gihawas. Muna nga gito ka na
Kenotic is spirituality. Kenosis gani is the emptying of self totally for the glory of God. Kita po mo-undergo ni anang kamatayon ni Kristo. Kung hubutan na tao sa kalibutan, mamatay butang walang-wala. Nagpasabot kini nga atong claim, original nga claim na to, we are naked in the eyes of God. But you are somebody because God loves us. Di mahatas Ginoo. Muna nga tinabangay kita nga mataos sa muadtos Ginoo. Nya ato sa pariyon sa tong kinabuhi. So ang panahon karon sa Holy Week, pagka ugma natin recollection, diri simbahan, pagka alas 5 na sugod ng confession. Katong leader o tanan imbitado man may katong mag-ana sa renewal nga mga GKK servant leaders sa mga GSL. Pagka-Martes po, recollection gapon, sa simbahan, doon ay pakubisa alas 5 magsugod. Naandamo na naanto sa pangkalihukan. Pag-Gabi Santo, ang mga pare, mga madre, o mga brother, o uban pa, na makahimod sa pag-antos katedral, mo ang mahainaan nga simbahan, mali church, bas mga bispo, dito ang itog o Christmas. Christmas meaning ang oil sa bunyag, kumpirmang oil o katong oil sa masikiton, disingan na. Ni-distribute sa mga paris parokya, ang kaso kami magsikol mig masikiton, yata na mo itong Santa Lana. Ang tumong, ayun ang sakit, klawas man, spiritual o kalag. Basta ay lang yun o tawag o pari kung nagtinga ng pasyente. Kana makahimo pagkumbisal, pagkalawat. Ay kaguol. Ano man, ang Diyos manggod, gugma siya. Pagsugod sa atong pag-amgo, awareness atong buot, ang Diyos na maghukom nato. Nakabase sa yung gugmang kaluoy. Kita po buhatag sa atong accounting or inventory. Kita responsable ito sa paglingon. Kaya doon tayo buot, konsensya, maayo na tayo, pununa, maturan na po tayo pagbati nga kita malipay o masakit. Pag-abot ani sa Santo katong diakolysis na, 14 na ka-estasyon. Salamat nga karon daghan nang makasimba, apil ng mga bata, matanon, ato na sa gawas. Yan naman ng 14 estasyon o hantod nga baita dinhi ato nang sibaw ng cross nga di ta mohalok, mabaw lang ta. Pagbuhat ni og Sabado sa gabi muna na ang kahayag Christ the light of the world. Muna ang pagbaton nga kita nahayagan na sa atong paglaom. Hantod nga natay sugat. Last 3 pagka-social media, sugat. Yang manganghil din ng mga bata, nadagko ng manganghil karon. Dagko ng pako. Oh. Balik ko na ko diay katong apostolis, dili itong gipili nga 12. Diyan napiliyon sa inyo akto. Sa inyo akto. Unya, hugas ang tiil, apa di hagkan ang tiil. Baw lang, hugas lang. Sa crossboard, baw lang ginta. Nga na. Sumuna ang mga new normal na pagmando sa atong gobyerno o sa atong di ay nga via coaches, precision, nagpaytismas, na alcohol, nga avoid o tapad-tapad kaysa malingaw mo ng istorya. Yung mga kapugong. Siguro ano ito ka istorya, mag-ugom ng tubig. Pwede naman na atimuon kay may buot naman ta, nantay maturity. Nya mukhang ta hilom solemnig yun. Kato makahimo, pwede po nga agakon kung bikil na ang paglakaw. Kinantanan, musangkog ito sa pagkabanhaw. Muna itong light, kalipay, kasakit, kalipay, kahimayaan. Kung na joyful, sorrowful, glorious,
o misteryo sa kahayag. Salamat sa Ginoo nga atong gihimo kini nga liturhihanhong nga pagsaulog. So nakita sa kanang Kwaresma, Holy Week, man ni pagkabanhaw, man kita Easter season, nya padung sa Pentecost, padung ordinaryo, padung na po sa Christ the King, Advento na pod, Christmas na pod, usa kini ka cycle, asa kini nakasentro, passion, suffering, death, and resurrection. Pagsaka sa langit, ascension man na. Pagbalik niya, munang para siya, second coming. So we have to do it, continuous kini nga lihok, hanto kita, kaba sa ginhawa, sa kalibutan, kay muad po na ta sa langit ng kingarian, sa final judgment. Amen. Palihog manindog alang sa pagpada